Sudlo nga konsyahal sa South District Dakbayan, Sugbo, muluwat siyang katungdanan, human siyang pangatungdanan sud sa 5 ka buwan. Iyang gihulagway ang gihimo kaniya sa kaubanan sa partido nga barog nga makapasagmuyo tungod kay gisusama siyang babag sa pagbalik ni Konsyal James Cuenco sa katungdanan. Karong adlaw, opisyal nga gipahibaw ni Konsehal Eric Espina ang iyang pagluwat isip konsehal ug sa iyang kandidatura isip konsehal sa Dakbayan sa Sugbo. Sugod nga mo epekto ang iyang irrevocable resignation sugod sa Enero 1 sunod tuig. Giangan-angan niya ang iyang pagluwat aron may madawat pa nga sweldo ang iyang mga kawani. Kung withdraw ka sir, mapiangan ang partido. Na ba? I understand the implications. But in the first place, I should not have been suspected. Gihulagway ni Vice Mayor Edgardo Labella, sakop sa Partido Barog, nga nagkauyon sila ni Espina o Konsehal James Cuenco nga muluwat si Espina sa konseho sa higayon nga mopabor ang Court of Appeals kang Cuenco. Apan iyang gitataw nga lahi ang pag-resign ni Espina sa pagkakonsehal sa iyang pagkakandidato isip konsehal. Tungod ni ini, hinabion ni Labella si Espina kabahin ni ini. Apan nalibog si Espina sa pamahayag ni Labella. Matud niya, kung tinuod pa nga gikinahanglan pa siya sa partido, aron mo kompleto sa ilang slate, angayan unta nga suportahan siya nga magpabilin isip konsehal sa Dakbayan. Well, of course, all our candidates, amo gyud as much as possible, we should remain intact. It seems that my presence in the council is the reason why di makasud si si Councilor James. So, kung yung nanagid, sige good, resign ta. Luan Merondina, Balitang Masdak.